Naluto lagi to na akong litson. Kini ako na nindad-on ito Inday Janine ako kay parang makasampak kikoy ko niyang kay inanglam to siya inasal kay kainit siya animal ni agas ang sabaw. Huh, bahala nang init sabaw basta ka malunoy gini ako aro kung makat kung makaturtsa ko niya. Ampay kasi aning inasal nga manok. Kini. Nag kini importante gyud kini sa ako gyud asawa gyud kay pati gyud hiliga gyud sa atong inasal gyud. Oh, niam di ko mga bisita na di ay. Bay, wala pa akong asawa ri bay. Mao ri bay. Ah, wala pa man. Amo amo ana ni. O nag kuha ko inasal nag-asal mo ko Ay, niya. buta diri. Dugaya ni mo, nakatuog. Buta diri, dugaya. Mo lagi Mapasmo mi ani na unsa dugaya. Asa wala ko? unta bay kanang Wow. sanang yatis nga. Ito ko na akong asawa diri. Ah, wala pa kami pa Wala. nakunoy. Ako tilog na timong lisod ko. Kanang akong adto sa akong asawa bay kay para mga unta. Ah, sige sige. Ha? Ma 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 non. Wala. Pag Panadali lang kay basin nga inigbalik yung 100 100 yamo. Ay, nay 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 puro bahalag. Puro basta mo kaon mo na. Nang lang nga ang bukod hukda gyud kaon niyo. Ah, lagi Ay, adto ko. Pero ni ang PC palandaan ulam na. Lechon yummy. Lechon good. Lechon yummy. Kami. Lechon good. Bihap kami ani. Kasi isa wala pa mang maurot ni naunsa. Ay pag-unahon na ato eh. Kung saan taon na anong dali. Dilaw ari gamay lubot kay ginahami kog lubot. Bahala tong tagiyan eh. Karon adlaw nga ang ako ang pinangga nga silingan nga si Inday Janine. Ako na yung magpugha kay maumoy iyang giingon karon kay iyang pana ko no. Gisugo niya og palitson dito sa kalibunan. Iya dugay ba to magtuyok ang litson kay kung unsay litson ato labi na og buaya kung di ba kasagaran litson yun sa sugon baboy. Siya ra usa dito madali ang luto. Pero nagduda ko manok may gilitson ato. Dili gyapon madali og haon kay ihaon pa himulbulan ay ha tuhugon ay ha tuyokon. Ako muadto na ko sa kuang silingan. Ako na siyang litsonon aring akua. Dayon ako sang tuyokon barang malibat ang among duha ka mata. Nga ngalami ah. Wa dito yang bana na si Ernesto sa muka. At doon sila. Matay. Dugaya man sa ding tutong tugsok. Oh, ako siya ginang pagdali kay mintras akong bana ako pa tong gisugo og palitsyon dito sa libon para makapalugar mig maayo. Ganahan ko niya kay daghan kay siya kwarta. Mao nang ako na itugyan niya karon ang akong bandila. Dati po niya dugaya. Sus akong bana maabot ito ron akong bana nang saon na lang ka. Mapriso ka. Ay, ganun eh. Dali yung taon ko kay naghinukto ko dito sa kuang tingsa ko sa ko ate kay. Imo na ko itugyan ang imong bandila. Ako lagi itugyan nimo kay Ni ang imong bana. wala dire akong gisugo og palitsyon Ni dito sa ang imong libon. miga na anak niya. Wala na sa diri kay gitawagan na sa iyang trabaho na narbaho na dito Ay, syudad. sa ato pa. Oh, Maako ni ko ng imong bandila. mao gani iya. Ay, salamat. Dati po mo dugaya man yung tampalungon. Ay, Basig, ingat. wa mo patirahi diyan nato imong upaw. Wala na ko patirahi kay ako siyang ingnan nga. Inig uli iniguman gani nimo gluto atong lechon, inig uli nimo. Usa ti ka pambirahon. Salamat kayo. Tara sugdan na to kay naghinam-hinam na ko. Suka ako mubuhon. Hinam-hinam na kay ko. Wa ko rin gipahumutan maayo. Sige, hansak na. Kana, Sige. pinduta. Pagdali niya. Hindi, iduta na ko. Pugi. Sige ba dyan? Ang unsa man niluwagan ako ni. Ay, kinsa man ding di maluag ana nga hasta mang-u katong upaw sa kung bana iapil magduot, iwalwag magmaayo. Bahala ka lang. Isa man kauban sa asawa niya nga, ang akong anak. Tuwa na larga naman sa siyudad ni trabaho naman. Manang pina. Lain ni ko. Daga! Kisa niyo ka ba niya? Animal ika na sa kay naalam mo. Animal kanda ko. Sus! Langga! Unsa man yung Ako nagluto ko dito sa inasal dito. Karon ikaw gituog na hinuong kasa. Animal gini dako ni. Kanang Wa ka Nga na di ulit mong kadayon. Di mo na nga naluto naman. Ay sige ko. Naluto na to ako gibilin dito sa akong mga barkada dito to sa payag kay magkuha ta ko diri og kanon ta ka para atong ipare sa to. Nya karon. No, ikaw no, gituog no, sa no. ni kanin, mga- Pasyo na!